Patay ang usa ka inahan human ang motorsiklo nga gisakyan uban siyang kapuyo ug anak nahulog sa timba sa barangay Tapol, Dakbayan sa Talisay. Si Femari Dumabok sa report. Patay diha dayon si Danica Hisalan, 27 anyos nga taga Tabunok ug samda ng iyang 3 anyos nga anak ug ang kapuyo nga si Paulo Rolyurata, 25 anyos. Mato ni Joy tumulak pangulo sa City Toda nga ang banay gikan naglaag sa sitio Kampinsa, Barangay Tapol, Bukirang Bahin sa Talisay City. Sakay sa motorsiklo nga gimaniho ni Rolyurata. Ug pasado alas 3 gahapon sa hapon sa dihang padung na pauli, gingong kalit nga nawad-an og control ang driver sa gimanihong motorsiklo. Pagdayong dulhog nila ng Kampinsa, paingon na sila nga to sa main road sa Tapol, nahaybol ang motor, angtod na bibangga og laing motor, angtod na natagak atong kimba, kunya nabunal ang babae sa mga bato. Moy na matyan. Pasado alas 3 usab gahapon sa hapon, girespondihan usab sa mga traffic enforcer sa City Toda kining usa ka dump truck nga nikatkat na sa Center Island sa Cebu South Coastal Road sa Barangay San Roque, siyudad sa Talisay. Ang truck ni bangga sa pipila ka kahoy sa Center Island ug nasangit. Gingon nga gikan kini sa siyudad sa Naga nag-deliver og feeds ug padung sa pier alang sa biyahe padung sa Bohol. Apan giingong nagmalfunction ang brake sa sakyanan. Ang driver sa dihang gipangayuan og lisensya giingong gilipat ang enforcer og nisibat. Apan nailhan gihapon kini sa pangalan nga Ruel Plaza. Ang tag-iya sa truck nakigalayon na sa kapulisan ug sa City Toda. Kung wa pa po siya mabangga sa kahoy ug nasangit sa kahoy, posible nga nipabok to sa pikaside, kunya iyang ikasugat ang volume na sa sakyanan kay anang orasa volume na taog sakyanan going to south. So manalagan ni kay wala ko makatabok. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.